Mayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein, inyong admin sa Little Faith og maayong second season nato tanan. Oy, grabe. Ang akong feeling karon kay dili na ako masabtan guys kay nag-mix emotions og ako ng feelings nagsagol. Anyway, welcome sa second season sa ato ang Little Faith podcast. Daghan kayong salamat sa inyong suporta sa first season, and then of course dili may mapulan sa paghatag sa inyo og quality content such as kani among paghisgutan karon. So before ta mo ditso sa ato ang main topic this karong adlaw, we have decided na ang ngalan sa among season is Heroes of Faith, no? Among paghisgutan ng Heroes of Faith. A little background about this is it's that ako personally growing up na based na ako ni siya sa isa ka devotional namo nga ginabasa namo every morning. The devotional is written by Pastor Mark Finley. It is called On Solid Rock, and then didto sa daily devotions naa siya ay narrative series didto nga kaning gitawag nga Heroes of Faith. Anya every day na siya gihisgutan nga lahi-lahi nga characters from the Bible. He talked about Abraham, David, Esther, so on and so forth, no? So nakahuna-una ko nga gusto na ko siya i-appeal diri sa mao nga podcast, yes. No? Kay para daghan kay tagma kuan ba, and then isa po na is that atong mastadihan ang mga tao nga atong ginapanaminan sa ato ang kinabuhi. And then little background di ay para sa itong mga bisita karon nganong Little Faith ang pangalan ani nga podcast. It is because it always amazes me, and it has always amazed me how little faith it would take to move mountains from one place to another. So muna ako ang gusto nga matun-an nato tanan unsa din ang little faith, unsa na siya kagamay or naabay such thing as little when we would be talking about faith. Ato nang paghihisgutan karon, so dili na nato lang ngayon. Let me introduce to you ang atong participants karong adlaw. Mangutan ako daan unsa man yun, diploma o diskarte. So, dili di ay so ako yatag sila. Ako yatag ang panahon kasi magsugod kani kailan man ni regular visitor man ni. Okay. Anyways, I'm Lem Luma, a former teacher and now working as a home-based digital marketer. No, so basically akong forte is about design and marketing funnel. So search na lang ninyo para makabalo. That's related to marketing gihapon. Okay. Sige. Okay, maying adlaw sa tanan. Ako si Genesis Pueblo, aspiring perfect husband. Okay. Dili po ta makaingon nga. Oy, nakita mo ato ha. Dili po ta kaingon. Tama. Aspiring perfect dad, but officially working with Mawab City Health as a doctor to the barrio. Kan na. Dara lang. Maluyat ang tanan. So, atong next nga bisita karong takna sa kahaponon adlaw di ay. Adlaw. No. Ako magpaila-ila day ko. I'm Clean War M or Bok. Ginatawag ko nila Kuya Wang kay Kuya batanon pa man. Unya nagtudlo, no? Magtutudlo. Unya hilig pud nako nga maghigala ning mga ani nga mga ka-little faith nato. Amen. Thank you. Amen. Ang tawag din naman sa mong audience is Little Fam. Little Fam. Hi guys. Hello Little Fam. Na-miss mo na mo. Okay. Before day ko makalimot, gusto ni hangyo na gyud ni sila. Gusto na ako lang i-shout out ang ako ang mga kauban sa work. Tungod kay grabe sila ka supportive every time magbinuang ko ingnan ko nila nga ayo pag inanaloms kay Little Faith biya ka. Tagum City Jail Male Dormitory, may mahapon sa inyo, ma'am, sir, may adlaw. Okay. So I think nagka-ila-ila na tatanan. Gusto lang ako mahibalan kanang na nganong ano man god si Kukoy mo god ni chat niya ana siya gusto ang ato ang pagpanag-uban karon dili lang karong adlaw. Siya sunod po daw Sabado. So I think kini siguro sila magkaila na gyud mo kaya daan sa una or unsa diri lang mo kani kaila mo siguro. Sige do a little background about your friendship. Okay, ako una ba. So graduate ko sa NDC, high school and college and elementary. To make a story short dito tanan. Dito ko na ako na-meet akong wife, di ba? Faith. Natuyok tanan. Okay.
And then si E-boy here, my friend, higher na sila, murag senior na mo, kumbaga first year mi sila, second year. So high kuya school. ni mo si Iboy. Ay, Pero layo kay mig ay dool ra kay murag na may kaedad tungod kay siya ang youngest silang batch. Okay. Ana, ben no. tama. Ay kumpiyansa. Abot ning Okay, bagyo, okay. 'di ba sa science? Atong science event nyo sa una, Rio kalimot na to. Ning lupa na like airplane kay ana ben na bright. So, dito may nagkamit and then few years after mga nganin na bing mga naong, so among friendship ba kay pabilin yapon, so hantod karon. So in fact ako yung nag-introduce na alam ito. invite na to si anyway kani siya ba kay nindot kani siya na insights ba kay basta ba, so dito Sakto to yung giingon tanan niya, basing na kay dili mo, di ka mo Dili na agree ba, no? Taka lang siya po, one-sided ba? Me and lang. Lem go way back high school good ya Yeah. ato ang panag-uban gud no nga medyo Yes. tabi gid kita. Yes. So, ana, Sa gid. internetan. Ay, extend mo, extend Sa na. ano? Ay binas na ako 5. Ana lang. So dito. Okay, how about Kuya Wang? Unsa kung ngano nagkaila ko. Friends mo ni Kuan? Friend ba Yeah. ta? Oh. friend ba talim no? Kaila sila Kaila. guys, kaila sila. Kalimot sure mo. Yes, magkaila jud mi ni Lem tungod Oo. kay natagaan kog chance nga magtudlo sa NDC, nya Yes. nagmamat na ko siya. Actually Yes. college pa siya ato, nya Yes. iyang classmate ug iyang suod mao po nahimo na kong wife. No si Mrs. Miracel Yoren Orbok. Hi sweetie. Shower out Hi, na. ma'am. Shower out sweetie. By the way, si Iboy pod kaila pod nako aside from having his parent nga akong ninong ug ninang sa kasal. Una na ko nailhan ng iyang ate si In. Nag-classmate me sa Mountain View College. Yun. In other words, nag-abot me ni Iboy, I think first year or second year college ka to boy nga may paghawan ako sa MVC. So our common ground really was to be at Mountain View College. Yun. Napakoy grabe pod ka little faith pod nga experience atong panahon na. Lamig kina madunggan siguro. I recall murag nag-speaker po ni si Kuya Wang sa amo ang third year na pud ata murag nagbalik ka sa MVC, so Yes. before NDC murag na experience po nako nakapaminaw ko sa iyang mga sermon and Yeah. Una kaila pud mi sa iyang wife pod. Ug i-shout po nako akong wife. Uy, Ay, perfect ay, asapan mo ba ako. Hi sweetie. Dili po. Andela ani ng pueblo. Dili na magpapildera. Hello ga. UM. Di na to Mary nalimtan, no? Ann nasa Luma. Hi Di ga. na to nalimtan. Ako na lang din yung namin nyo, Dre. Pero, hi Gamay na lang. there! Gamay na lang si Piat. Gamay na lang si Piat na. Okay. So, ladies and gentlemen, atong sugdan ang ato ang first episode with Abraham, no? We are quite acquainted with Abraham. In fact, ato siyang gilabel as a father of faith. Now, we would like to talk about that. Unsay features ni Abraham? Unsa day siya nga pagkatao, di? Unsay iyang mga achievements or ang iyahang, let's say, iyahabang mga pagkatawhanon nga mga sipyat, di ba? Kay tao magyud pud si Abraham, and then it always amazes me nga ang ginagamit sa Ginoo every time ang mga main characters nga gamit sa Ginoo is that katong mga tao nga dili perfect. By and by ato nang paghisgutan kinsa sila, but now let us start with Abraham, no? Father Abraham had many sons. Mag-una ko. I think for me, ako ning nahisgutan sa isa sa mga short na ako nga mga vlog sa ako ang page, no? Naghisgot ko dito regarding Abraham's faithfulness when it comes to kaning responding to call. Kung atong basahon ang sinugdanan dira sa iyahang chapter dira sa Genesis, we are very familiar nga si Abraham kwartaan siya, no? Daghan siya katigayunan. He had animals, he had in fact tents ganito iyang kuan niya na siya servants, na iyang wife si Sarah. And then one day God told him na, Abraham, you depart from this place and you go to this place. Inan siya nga travel from here unto Canaan. Unya kung atong basahon, To think na siya daghang riches. yes, muna akong So gusto. for someone who established himself, no, economically, kumbaga
financially wise na establish na kaana nga lugar, I don't think it's Dili easy lalim. to Oo. transfer without knowing kung kanang balhinan ba nimo would be the same Yes. as sustainable as where you came from. Muna So akong I think gusto. that's the challenge. I-emphasize kung atong basahon ang scriptures, walay nakasulat dira nga si Abraham naghuna-huna pa ay sa Lord ha. Basta, ha? Wala ilain, but unsay giingon sa scriptures, iyang gihipos ang iyang mga tents, iyang gihipos iyang animals, and then he went forth. No? Ana lang. Kung ato siyang ibutang karon, let's say sa ato ang mga kaugalingon, sa atong to any one of you who had established yourselves well diri sa ato ang kalibutan na abatay mga negosyo nga mga dinagko, and then what if moingon ang Ginoo, Klein or Lem, wala pa dyo'y klarong instruction ug unsay mahitabo si mo dito, you go from here, hipusa ang imong mga gamit kay balhin og didto, and then Canaan was dili siya ingon nga dira ra sa sunod syudad, pila ka kilometers, it was very far away. And then I think walay promise nga gihatag ang Ginoo that time kang Abraham. Correct me if I'm wrong, pero sa akong nabasa wala. Ingon lang siya nga, Abraham, you depart from this place and you go to Canaan. But did he said no? Wala. No. Niingon ba siya ay sa Lord? Niingon ba siya wait? Wala. Let me think about it. Iyang gihipos iyang kabtangan, and he went forth without like walay daghang istorya. Let me talk with my wife first. Kana Oh, no, 'di let ba? me talk with my attorney. Common excuses. Miskang iyahang wife mismo, di ba? Wala niya giingon. The time nga giingnan siya sa Ginoo, Abraham, lakaw. Lakaw si Abraham. And kana siya nga point pa lang, sa pirmiro pa lang nga story ni Abraham, I think dako kayo siya og impact sa ako kay akong gibutang akong kaugalingon mismo sa place ni Abraham. I think dili ko maka-follow right away nga kuan, Lord, hatagi siguro og isa ka semana kay akong isettle lang ako mga inani. Yeah. But what faith would it take nga inana lang inana siya kadali ni kuan. So muna akong gusto i-emphasize sa first nato nga emphasis sa ato ang sa kinabuhi ni Abraham. It's that our response to call, no? Every time nga tawagon ta, dili man siya necessary nga kanang direct place nga mo transfer ta from one place to another. Example na is kung hatagan tagbahin sa church, di ba? Unsay mohang Diba? unsay mohang Unsay imong reaction. tubag? Ikaw kuan karon di? So calling may come in different forms, right? Yes. Yeah. Calling yes, may come in different forms. Kana. Yeah. Di lang siya ingon nga calling just like Place. to the situation of Abraham Yes, himself, yeah. but okay, importante po kayo nga ato Ay. na ma-recognize. Na yung mga usahay nga si brother kuan lang sa or miska dili ta mahisgot sa church, ibutang na to sa labas. Pwede ba ka ikaw ang bisita karon kang brother kuan tungod kay nanginahanglan siya og kauban ni sa kuan yan. Usahay mubabag ang ato aganing trabaho mismo ang mubabag, Tama. di ba? So muna siya ang isa siguro sa ato ang kuan. Okay, thank you kayo no sa Brother Klein. Nindot kayo siyang kuan nga pagpahinumdum no. One thing that I also would like to importante kay nga kinahanglan nato i-note that when Abraham was called, actually it's not only a calling for himself. Makaigsunan nato hinumduman nga when Abraham was called, accompanied with a promise is not only the promise for Abraham, but that kind of promise should be extended towards other people. And to be strict with what the Bible says, ako lang basahon in the book of Genesis chapter 12. In verse 1 it says, "Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto the land I will show thee." Then verse 2 it says that, "And I will make of thee a great nation." There's a promise. Number 2, "And I will bless thee." And then it says, "I will bless thee and make thy name great." And then it finishes with this phrase, "And thou shalt be a blessing." Naday siya promise, So accompanied with that promise actually is not only a promise exclusive for Abraham himself, Kundi siyang but it has a ripple effect towards other people, especially those within his sphere of influence. So kindred. it's very important, no? It's very important. Tungod kay, we need to understand that a response to call as
an expression of faith is not only affecting us, it's also affecting the people around us. Oh, wow. Family. Tanti Sakto, kayo. sakto. Amazing, Because no? mo man gyud na syempre sa inyo ha mga father figure ang first man gyud nga ginalantaw gyud sa imong family, even sa imong wife kay ikaw man gyud isip amahan, di ba? Then Yeah. your response to call would affect also how your wife or how your son sees you as a person, di ba? Yes, I believe that. And- So ang challenge po daraa is are you the are you The one. kumbaga are you the one? Wala na Nice na joke. blank. Brother Lemba. Asa? No? Spontaneous. Tao, pamaagi pa na ma-explain ka. Actually, spontaneous yung gana siya masturya, especially sa iyang kwan. Pero kanong grabe yung analysis yun niya ba, no? Pinili. Oo. Gina kung pagka-isip amahan ba na Ah, when you yeah, are the head of the family, it's not a small responsibility. Ooh. You have to not only think of your welfare but the welfare of the family. Kay kung isa ka mali nimo, posible nga dili lang ikaw ako musugot ra jud ko kung magkamali ko, or worst case scenario na mahitabo ako lang. Pero every time I think about na madamay akong family, that's a whole different level na din ako kaya. Na I can't bear to see my family nga magkalisod, di ba? Maapikhan, Mao. di ba? Musugot ra tag Can you balot, imagine na you will see your daughter, your son sa inyong mga papa nga dili nila na usually ginahimo pero they have to go through that because Of you your- respond to the call of God. Oo. Yes. Di ba? Then probably kapin makayo init kayo niya o takabalo kung kaning mga kanding na to didto Tama. or mga animals na to mabuhi ba ana, although there's a promise, but natay tawhanon manggod, natay tawhanon nga idea ba nga kumbaga sa business, sa marketing, you have to natay gina-term na ginatawag na you have to test the waters. What do you mean by that? Imong tanawon kung how would your marketing effort how would the people react to your marketing effort? Kung is it gaining? Are you 'di ba, worth it ba o nagaano ba? So sa human perception natin natong na risk reduction, you're trying to figure out if kana ba na by risk ana kung mo respond ka ana, or if not something ana. There's a lot going on sa tawhanon nga pang-isip. And then it's I can't imagine na when you're in the shoes of Abraham and God called. Sarong wala po nakapangutan na yung anak dito. Pa, Diba? Something like that. tinusure ka na yung kuhan Ano pa? ba? Ano mo galing man ta pa nga? Nindot man akong school gani. Di ba? Ilan na? No. Tama. And then how would Abraham react to it? So perhaps no, giun sa kiyato niya pagtubag yang kuan, but knowing the story, I think iya jung gi istoryahan jud siguro maayo ang iyang anak adto time nga niabot man yun sila sa place nga gi ingon sa Ginoo, no? So I think that leads us to the second point that we should be talking about. I think sundo nato kaning his imperfections ni brother ni Kuya Jen. No. Sige. Sa ako po na point sa kinabuhi ni Abraham nga I think ganina to para isumpay lang ako ang katong starting point na to karon na pod murag introduction of the point, and then kay Kuya Wang is ang nagpakita si Kuya Wang og kining murag Angle ba? Different ang inubulot ako ang two sides ba nga it's not just you but it's also the responsibility ikaw and family and your sphere influence, and then the promise of the Lord nga the nation that He will form if you would if you would follow the call ba, and then ikaw bud ang logistics pod sa ani nga decision. So murag heavy bitaw kay I believe na if na ako no ibotan ako at like what Klein said na ibotan ako akong shoes kay Abraham, it would take a mental toll gid ba sa iya bitaw. So if of course we cannot discuss the whole life of Abraham, but kaya nga we chose to to the points, and I think sa mga
points nga medyo, let's say, lacking sa Abraham ba kay katong niadto sila sa Egypt. I don't know the circumstances of it nga nganong niadto sila sa Egypt at that time naabay panghitabo dito nga wala sila na diretso sa kinaan niadto sila sa Egypt. But then dito sa Egypt kay because of the beauty of his wife Sarah. Nya naman ta diri makita nila imong kaanyag ba unya dili nila mapugnan ilang kaugalingon nga i-pursue ka panguyab man sa tawag ana i-pursue ka unya ako mahimo kong babag kay ako man ang imuhang bana. So murag kini narrate gid sa Bible bitaw unsay discussion ay unsay think na Abraham at this time murag iha gid tong own process ba dili siya unlike sa katong gistorya bitaw nato nga ena ka nga wala na point out ang bahin ni Abraham pero na relate ang bahin ang gistorya sa Ginoo saya karon na pod walay plano ang Ginoo ay wala ambot lang if kining na point ang Abraham's trip to Egypt nabay ka ng mando from God pero karon kay murag relate pod ang point na Abraham bitaw unsa gina-process ang mga butang-butang katong mga logistics nga gina unsa man pag-reduce ang risk nga di ra po ko mamatay siguro ani mo bitaw nice so mo tong nag-think siya og move nga it's I don't know if I'm in the position but I think I can say it's a disservice as a God's servant nga magstorya ka og bakak. Di mo tama ba mo yun ko nga sipyat ana ba or kamalian ana siguro kay unsa ra po gugugod napo ko ato so Asawa ko na kunin no. Igsuon lang sa Listen. Actually, importante po niya may isgutan nato iyang imperfections, no? Okay? At least man lang ba nga atong ma-realize nga ang mga tao nga atong gihimo nga sumbanan sa atong kinabuhi sama ra pud sa atoa nga tao. Ang nga kalisod, magkamali. ang kalisod no. Pero giunsa niya pag-recover, what did he do to ikaw sige padayon niya. Kuan katong paras gyapon sa flow to ganina no nga naay ikaw nga sulugon sa Ginoo gipakitaan ka og responsibilidad or ang imuhang desisyon ana bitaw or ang plano sa Ginoo or imuhang desisyon ang kaduha na pod og sundon nimo og plano sa Ginoo unsa man ang imuhang ginahuna-hunaan as unsa imong mga kabalaka ba as tawhanon bitaw nya karon na pod sa sitwasyon nga ni murag nagpili siya nga ako'y mo buhat og solusyon ani bitaw so murag mo relate siya sa ato karon nga syempre karon manggod ginastorya man ta nga dapat dako na ka kabalo na ka maghunahuna unsaon nimo paglingkawas sa mga magpaglingkawas sa mga pagsulay sa kinabuhi unya unlike sa siguro og ikaw og storyan kasi pamilya sa mga tao sa palibot nimo ikaw unsa man imong desisyon ana bitaw unlike sa og nata sa ano to beto mga yuta guidance sa Ginoo unsa may plano sa Ginoo sa imuha pero kita kuanta ba groom ta nga unsa man imong buhaton na so ikaw as tawhanon ang imong mahuna-hunaan pud ana unsa man akong buhaton ani murag ang hesitancy bitaw so naagi tendency nga mura kag mo ang murong step ka ba so imbis nga dira ka unya takil po noong ka kay murag mali man dito nga step dili balanse bitaw so gusto lang ko mangutanaya is that wrong? Nan. Motong nag-hesitate ko ganina. Pero I think I can declare nga it's a disservice nga murag dili siya maayong pagpakatao sa asulugon sa Ginoo ba. Pero ug ikaw na diha Dili basta-basta ang sitwasyon. Yes. Basta ako karon nga naglingkod ko diri nga sa Abraham mali man na. Nya ako na diha ay bitaw no. Sigo lang sa ta karon. Kay sa ato ang manggod karon, sa ilaha manggod lucky they were nga maistorya pa nila ang Ginoo. Pero sa ato karon, what if nakay nato niya mangutana moabot ka sa point nga inana, is it like tama ba nga makonsensya ka nga imuhang ikuan nga mo take kag steps on your own accord kanang Tama no. Mali ba siya or would ano it lang ba be... to clarify lang the sorry. Okay. To clarify lang the context of that story ba. Sir Wang, pwede i-clarify kung nganong to the point ng atik siya ato unsay ato nang threat ba yung life ato na by something ato na itabo na by ba what push Abraham to do that kind of decision something na anong pwede man ta nga dili pwede man ta moingon sa tinuod pero what are the points Hadlock here siguro na siya. something Hadlock unsa siguro gani siya. context ato unsay nahitabo
Pasahon na lang nato Sige para sige medyo Yes, ma- yes. medyo I like lumay ba, that. no? Yes, yes. Actually, the reference is in the book of Genesis chapter 12, no? Chapter Makikisunan. 12, yeah. In verse 10, kita na to, famine in the land, tapos went down into Egypt. Nag-sojourn sila dito. Famine. Yes. Muna ni adto sila Egypt. And there was a famine in the land, Ooh. and Abraham went down into Egypt to sojourn there, for the famine was grievous in the land. And then it came to pass, verse 11, when he was come near to enter into Egypt, and he said unto Sarai his wife, Behold, now I know that thou art a fair woman to look upon. Therefore it shall come to pass, when the Egyptians shall see thee, that they shall say, This is his wife, and they will kill me. But they will save thee alive. Okay, now verse 14 for a more context. And it came to pass that when Abraham was coming to Egypt, the Egyptians beheld the woman, that she was very fair. Then dito na yung story nga gidala sa Pharaoh. So kibali plano tong okay, maadto tag Egypt ha, nya ikaw kay gwapa man ka. Nakoy gisagibasa bitaw ni Sir Wang ganina nga ano Mas siya na-clarify, no? Sige daw. Katong adto mo kinaan, pero along the journey, kaya siyempre kay di man na diretso mo tent na mo ana. Mag-camp man mo sa camp na famine. Famine sa tama land. ba, Unya, Sir the Wang? family is grievous. Wa nantay pagkaon diri no sana man ni. So ana sa Abraham nga mo padayon pa ko kay na ano mangita sa mig pagkaon. No, di ba? Somehow, no. Insert na ang pudi. Imperfections, di ba? Na-stroke. Na-insert ang imperfection. Sama sa akong gingon ganiha ba? Isip tao natin ginauna nga, we always think na risk ba? Nga, unsaon na to pag pag-reduce, ana. Ako man ang haligi ng See? tahanan. So, it's Lord, not hapit sa akong easy Egypt, task. And you know what? Tungod kay sama si mong giingon ganit. Tungod kay mibuhat siya og step nga I think dili wala sa instruction sa Ginoo. That is why nga na-threaten ang iyang kinabuhi. Agoy. Noon Agoy. na namakak noon siya. Grabe no? Negro siya. Sa mukha sa bangko. Ni lead to siya into somehow negative nga. Grabe no? So, Domino effect. in short, Tungod kay gutom naman kayo. Sabi buhaton ako Grievous good ang family good. And then knowing sa story ni Joseph, 'di ba, kato nag-famine pud sa land. Na sila yung mga Egypt storehouse. lang giatuan, 'di ba? Na Siguro sila. it is somehow related. So mutong decide si Abraham, wala man ni sa instruction sa Ginoo, pero gutom naman kaya ako. Side steps ako. And then muna to imong giingon ganina ya nga tungod ato nga mali nga step. Takilpo na gid siya. Takilpo na dayon Takilpo na siya. gid siya. Wow! Now, that can be the springboard. Nga nung nangilad po siya dito, as we say, Iya kay nagsugod na no, siya. in the first place, they went into that place Kono. tungod kay he was thinking about the welfare of his life Yes. and the life of the people with him. But upon reaching there, ug mailhan nila si Sarah nga gwapa kayo, patyo na hinuon ko nila. Oh. Kung may balaan na Kung siya. may balaan nga siya ang ikaw ang bana na. husband. You see? So, in other words, ato makita ba that natunong ko dari para ma-safety ta, para natay welfare. Pero uy, mao na ni mahitabo sa kuha. So, ikaw na lang Sister napagamay. na lang I sa made ta. a plan for us, but along the process of this plan, there are nag down cascading ba murag Yes, waterfalls na noon siya. there was a cascading effect of the prior Cascading decision that effect. iyang gibuhat. Kana lang. Agoy. Grabe kay no. Nagbuot-buot So- ko sa decision sa coach. Yes. Ako'y magbuot sa tong team. Oh. Pero Namali mga. basketball player. Nainom ako ni Tiboy sa una, no? Katong college pa kayo, mag-college boy, no? Nga, practice music basketball ba? No? Disclaimer, duha mi ato. Ano? Ni-appeal mi ato summer. Kalaban na mo kay grade 6. Feel them eh. Grabe. Oh, grabe anyway. Noon niya nag-effect siya sa long term sa game, second quarter, third quarter. Kaya nga na lang atong buhaton ni para di ta. Ikaw na lang diha kay para di ta ma bad trip. So, ningon ng coach nga mo niyang imong move pack. Kuan mo na,
screen. Niagi kani ako kay kuan ko pag ana na foul pa nung ka, wa pa ka shot. Kana lang. Ni kalampag bang imong kauban, ana na technical pa mo, in other words cascading effect. Yeah. Pastilan. So Grabe sa cascading effect, no? Ikan sa taas ba? Pak, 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 pak. Uy, wala na ko to na-realize ba not until kuan. Grabe no? Ang gamay nimong step to save yourself. Yes. Grabe, no? Grabe bay. Grabe, no? Grabe gyud. that is amazing, that kind of cascading effect. It's not only affecting Abraham, even the Pharaoh and the unbelievers, of which in the first place God called Abraham to become a blessing towards other people. And I suppose nga pagdala ni Abraham from the people from Haran, ingon pa diri sa verse okay, dere in verse 5. Abraham took Sarah his wife and Lot his brother's son and all their substance, and they had gathered and the souls, mga kalag, that they had gotten in Haran. I don't think that all of those people are believers. Okay? In other words, ang pag-bless sa Ginoo kang Abraham, it's not only exclusive within the family circle, even to the people who are unbelievers. Now, instead of becoming a blessing to the unbelievers, because of the wrong decision nga iyang gibuhat, aside from following God, naanay nooy negatibong epekto bisan pa sa mga unbeliever. Makaingon na ko nga wrong. Tao. No, Tama makaingon na yun. ko nga wrong. Mao. Pero not as an observer of history ba, Bible history and ano bitaw. Na wrong siya kay as evidenced by sa mga subsequent wrong decisions that that was the fruit ba of that first ano. No? Grabe no. Apil pa siguro tong dili lang mga servants niya. Apil pa tong nasa Egypt siguro kay naapektuhan gyud po. Na-play. Now. Nag- This is the thing. Na I'm thinking about while you guys were discussing. I'm thinking, yes, no, cascading effect. The question is, what did Abraham do Yes. after? Sige. Yes. Padayon The ta. Very redemption, important. the redemption. Sige. Sis- Kung nagpabilin ba siya dito sa ubos o nibalik siya sa Ginoo sa coach, nagpatabang siya and then nibalik siya sa kung asa sa dapat na path ng plano sa Ginoo para sa iya. No, I like that point because ato lang gisgutan diri ang nature sa tao ba no? The propensity and the inclination of humankind. Kana. Nga wala mi nagstorya diri mo kay igsuunan tungod kay we arrive into a certain level of faithfulness. Yes. Nga makaingon ako yawa ni mo tawhan no. Yes, No. Amen. Just liken into the story of Abraham, nabod mi mga nabod tayo mga nga desisyon. Now, dili maayo nga humano na to tong podcast nga mag-focus na atong dito sa downside nila. Kana. Because God is a God of redemption. Now, the Amen. question is, what did God do to save Abraham to put him back on track? Amen. Which is very important. So, ang Ginoo mangita gyud og pamaagi na ma-back on track ka, no? Wow, that's a very nice promise and Kung yung message, consider no? ba imuhang mali unya ang Ginoo Nangita Ginoo pa ba? gyud mo duol sa imo ano. Grabe. Imagine na nga imuhang mali pero ang coach wa ka gibangko bay. Basketball player. Kagibangko. Kung ano, gingnan ka, sige, tiganta kag bag-o nga play, ano? Dili sa ka father of faith bill, lahi na lang sa takar mga play ni mo. Grabe no. Mali mo mga play ba. Pero padayon ta siguro. I think asa naman ta number 3. Ma-relate ta ba nato or ato sa atong kuan? What exactly happened after Egypt mo to no nga Pharaoh and then Mooto tuod man Nagkuhan nga. siya nag iyang giduol ang Pharaoh niya gitapat niya and then moto. Only to find out wala di ay siya wala day. Oh. Wala dili day unta tupat yun. And then gipahawa lang siya sa Egypt pero gitagaan pud siya og mga kabtangan and then nibalik na pud siya sa journey na pud dayon. Grabe no. Tama ba? Yes, Summarize yes. lang nga murag kuan. Mo dyan na nahitabo, no? Wala yung nahitabo nga, though na ay mga plagues nga nahitabo dito, no? Sa Pharaoh and sa Egypt. Pero nihawa sila dito nga, murag, safety maghihapon sila. Pero ang punto na ko po di sana, no, nga, magbantay dyan sa itong mga lihok, Jod. Yes, sakto. Brother I Lem, agree. no? Yes. Kay, makahinuklog yung ano, no? Sa ang akong expression sa akong pagtuo, sa akong gamay man nga faith, instead nga mulabong na hinuon ni, nga adunay nindot nga epekto sa mga tao na kapalibot kanako, especially the unbelievers.
those who are not reading the Bible, who are not praying, Yeah. mas maot noon ang ihimplo nga imong nabuhat. Unya napiktuhan pa jud noon sila. Of which mahimong exit ang imong na-exit ang imong life sa ilaha nga not totally Bad. blessed sila sa blessing nga gihatag sa Ginoo sa Di ba imo. kay ang promise man God, nations will be blessed Yes. because of you. The question is, sa imuha bang tanang choice na gipili sa pang-adlaw-adlaw, are the people around you who is observing you are blessed? That's the question there. Kuha sa Di ba? So, or are you the channel of blessings from God or the other way around? So, that's why I agree to what Sir Wang said na ang ato ang decision ba atong every step of the way dili ta mag falter na i-obey kung unsay plano sa Ginoo sa atoa. Pero gani according pa sa nature sa atoa, we have a tendency na tayo kamalian. Pero the point is na pwede man ka mo choose og tama. Pwede man ka mo step og tama kaysa mali. So, 'di ba? Ang what I don't like to happen, labi na sa mga batanon na nananaw karon, is that himuon gud nilang babag ang pagka-imperfect nila, ang pagkatawhanon nila Sound man, tawra to man ko. become better. Yeah. I think that's the number one saddest part there na kanang naay mo tambag si muha, dili nimo i-acknowledge na mali to nimo tungod kay na-instill na si muno nga tawra man ko magkamali ra man jud. So, where's the there, 'di ba? Sa asa didto ang turning point nimo, opportunity nga improve nimo imong self. Labaw na sa mga bata kay ang potential dako gidunta. Dako jud unta. Unya mo declare sila nga dili man ako ang kuan, di man ako ang fight. Tao ra man ko. Yeah, 'di ba? Ang Palong mga ay- environment ang Oo, song no, karon, be yourself, 'di ba? love yourself. Love yourself. Kung di ka ganan sa kung flaws, then you can exit, 'di ba? You can thank you go next. away. You can thank you next. 'Di ba? Dili So man that's ako very selfish, dili man something. ako kuan responsibilidad ang kamaayo nga mahatag nako sa akong pamilya. Sa akong say nasa palibot nako. Importante nara ko padayon ra hapsay ra akong kuan, hapsay ra akong kaugalingon, ana ba? Para going back to the task that was given to us ba na not the blessing is not just exclusive to you, but it is also the nations that should be blessed. Ang pag-angat mo sabay sanang angat. Wow. Angat tayo. Bakit? Angat tayo Bakit? na. Sabay-sabay tayong umangat. Marag na kay plano mo dagan sa nandun. But anyway, nindot yung gingon ni Lem, no? Ako po nakita, going back atong first question to ganina, Yes. giunsa niya pag Yes. balik dito, Recover, and going back to the track. I think gitagaan gyapon sila safety exit sa Ginoo dira sa Egypt, no? In the first place, ayaw hunahuna ang naakay freedom from that bondage if wala kung naagyapon ka nga situation. Yan. But you know, ang sitawag ano it didn't end there. Yes. Continue along the journey. Padayon. God tested his faith gyapon Yes, tinuod. by the task nga ialay imong son. So, I think that leads us to the next point ni Kuya Lem, which is faithful obedience. Yeah. Full obedience. Okay. So, mental block ako, sorry. Lahi pa yung ginahuna ba? Gani. Ang obedience man God, no, is kung ano nimo, na reason why you obey. Sa workplace, you obey because that's your job. That's work. Mana mong permahan, kontrata. Anywhere in the Philippines. Yes. So it doesn't come from love, from faith, Passion. no, from joy. Kundi gibuhat nimo na because it's needed. It's what needs to be done. So naman ang giingon ko nga faithful obedience because imong pag-obey not because nahadlok ka, not because of external factor ba, but because you have faith in God nga ang Ginoo taliwala sa imong nahimo nga mali, sa imong imperfection,
nangita siya pamaagi good na maluwas ka. So karon it should be based from faith na regardless kung unsa ang unsa posible may, 'di ba? Unsa anak guna nimo, 'di ba? Regardless kung unsa kasakit imong gibati, that's emotion. But because you have faith, and then ang imong gialagaran ang entity nga you have faith with is the greatest entity, no, ang Ginoo nga naghimo sa tanan, ang tinubdanan sa tanan. So that's the there, that's the murag pinaka point there na when you obey, it should be rooted from faith and not from other things. Which piggybacking to your point na which realization ako nga katong task sa Ginoo nga ialay mo kagulingon if ikaw nga wala ka nagstudio sa kinabuhi ni Abraham magunahuna ka cruel maging Ginoo pero as if I recall, I don't know Sir Wang if I'm right or correct na lang ko if mali ko. After Egypt gibalik pa na niya 2 times nga ibaligya na po niya ang asawa kaduha. So which means nga Abraham as a player, no, as a player of God, ano na lang, no. Naman tayo basketball analogy. Pwede. Medyo marami ang wrong calls. Marami. Yeah. Medyo marami ang wrong calls. Totoo yan. That's why, and then, but Lem pointed Yes. out na the obedience should be rooted into something more because the blessing would channel through there. So I think, kita nga nag-studio sa kinabuhi ni Abraham, timely ka ito nga test nga ialay imong anak sa ako. Kay, para ma-enhance ang faith ni Abraham ba kay too many times na nagpakita siya nga own human reasoning kaysa sa the plan of God. Going to Egypt, selling his wife 2 times. Ato na lang siguro ni hisgutan no before ta mo maabot dito sa panahon nga gi-offer gi-instruct si Abraham sa Ginoo nga you should climb Mount sa to Fuji. and then you would be offering your son Isaac dito sa kuan. Balikan na to tong part nga gibaligya niya ang iyahang asawa. The second time, it is when may promise na pod ang Ginoo siya that he would be the father of nations. And then ang nahitabo ato is that ni promise ang Ginoo sa iyahang inana, and then when he saw his wife, tigulang naman ni si Sarah, makaanak pa kay ani. So unsa na pod ang iyahang gibuhat? Naghunahuna na pod siya unsa na poy buhato na po na ako kung kuan. So para tinuod ang plano para dili maalanganin ang let's say ang instruction sa Ginoo di mabutang sa langanin nag self-call na po siya. Self-call na po siya. Ang thing ang promise the father of nation, wa man gingon na mother of nation. Si Sarah dapat. Diba? Siya ang may mong father of nation. Pero wala na mention nga si Sarah ang mother of nation. Pero bitaw, kidding aside, murag sa iyang tawanon, di ba? Again, sa iyang tawanon na mga tirada ba? Takilpo na po siya. And then mo to, ang nahitabo nga, mo na to, nisulod na si Hagar. Nisulod na po si Hagar. And then, naapoy factor si Sarah ato at some point kay, kung atong basahon even, si Sarah ang may ingon niya, sige. Para matuman na ang imuhang promise sa Ginoo si mo piradahi sa tutong buwan do servant dito okay lisod naman ko ana di ba miskag wala nila nakita ba nga nasipyat na sila kaisa, and then during that time gi-deliver na sila sa Ginoo pero kulang gihapon ang faith ni duda gihapon sila. Let me tell this kay malimtan nako ang tao natin ginatawag na limiting belief ginalimit na to ang posible buhaton sa Ginoo sa atong kinabuhi tungod lang sa ato ang tawahanon na pangunahon na kita ray naglimit sa atong sarili. We are limiting ourselves nga makadawat grabe nga panalangin gikan sa Ginoo. Na in fact if you would look back sa imong kinabuhi, kapila na kaya kagiluwas sa Ginoo? 'Di ba? Kapila na kagiluwas sa Ginoo pero still at this point no di makamusalig. Magduda gyapon ka. Napunta mo nanapod ni. Ano? Mo na kuan gyapon siya. So let us be careful, no? We are very happy nga
I think sa ato ang panahon karon we are very privileged nga naatay kapanaminan sa mga tao before kay unsa kaya kapait sa panahon nila Abraham nga wala sila kapanaminan. Sa during na time ni Abraham, walay Abraham nga ilahang unsay gibuhat ni Abraham aniha ay sa wala. Pero kita we are reminded every now and then naa na jud ang manual dira kita lang jud ang If ga-disregard. we only read Yeah. and ponder. Oh. So muna siya nga naa na dira tanan gihatag na gihungit na gyud gi-spoon feed na gyud sa ato ang tanan pero sama si mong giingon kita ang galimit no kita ang gaset og limitation sa atong kaugalingon in what God can do for our life. Timely gud to nga the task of God to Abraham na to sacrifice his own son to enhance Abraham's faith para matagaan sa redemption bitaw nga look Abraham, I have a big plan for you. Pag nindot gina, no? Oh, imagine Padayon na daw. three major religions Yes, around yes. in the world Yes, is yes. Abrahamic. Stem from that Yes, history. yes. Grabe. Wars have been fought for that legacy ba. And then going back to Abraham na katong 2 times gibaligi ang wife na buot siya sa plano sa Ginoo murag ang Lord nga look Abraham dako kay kong plano para sa imuha. Those were prior Mm. sa pagkuan niya sing anak. Oh. So, moingon ka nga, wa pa ka nag-studio sa kinabuhi ni Abraham, cruel makaginoo, paalay sa iyahang yang anak. Pero, ikaw nga, Looking back, time, patay, karon oy. ba na ako ni, bata pa ko, all my life, nagdako ko nga, grabe pang ginoo. Pero karon na gid at this moment in our discussion, karon na gid ako na-realize, timely jud ito. Amen. Thank you Lord. No? Amen. Praise God. So, sa akong pagtawhanon nga panguna-una, I am not limiting God's sa ability. Pero sa akong pagtawhanon nga una-una, I think kanang realization na ako ba siguro ang katong pagpanganak ni Ishmael kay siyempre nagbuhot-buhot magyud si Abraham adto. I think pag plano na paingon si Ginoo nga okay Abraham ikaw mahimong father of all nations and then pero wala siya ningon pero kabalo ko nga masipyat gyud ka. So pag masipyat ka ako na pud kang i-save. Nan. So ang pamaagi na ko nga i-save ka is that ang imuhang anak that would be I think from Hagar would also establish a great nation Nan. that would come from you. Oh, So nan. I think it's God saving him 2 times. Nan, oh. I times. don't think if 2 times only. Many Pero times. A lot of times. Oh. Times. No. That was God saving him again from his own pagkatakil po. Maka-question ka ba? How many times did God save us? And how many times because of our human thinking, our own limiting belief, nga gipugna nato na wa nato nakita and worst wa nato na appreciate. How many times kayo? No, if we try to look back with in our life, daghan kitag mga instances na pagkasalata. Even antod karon, di ba? So the thing here is how many times did God nangitag pamaagi na mobalik ka but you didn't. And karon sa mga kapaminaw karon, if you try to think pila ka times na Ginoo nga nagpakita sa imong sign nga this is the time na you go back to God, to me. I am the only one who can, 'di ba? Sa ako lang sapat na And I have a great plan for you. Pag Nations no? will be blessed because of you. Di lang sa di lang sa imong pamilya, di lang sa inyong purok, di lang sa imong mga second auntie, second cousin nimo, kundi napa sphere of influence nimo. No, dako kay sa ako personally dako kay na siyang kuan. Dako kay impact nga pangutana actually. How many times I've been doing my own devising in life. And it appeared to be so dangerous to the point that it's not only affecting me but the people around me. Now the thing is, aside from that, how many times nga gibuhat sa Ginoo nga iluwas ko nga nga sitwasyon. And those situations can be crystal clear sa akong mga mata. And the thing is, naapoy mga panahon nga naring kamot og luwas ang Ginoo kanato nga wala nato nabantayan. And
it somewhat pricks my heart. Di na gayud ako maihap tong mga panahon nga kabalo ko. Unsa na lang ka tong mga panahon nga wa ka kabalo. And you know, God, I believe no sa mga nagapaminaw karon, narabay panahon nga ang Ginoo gitawag kaniya to be a blessing to that circle. Tungod kay kabalo ang Ginoo nga ikaw lang ang mahimong way para maluwas ng mga tawhana. Now, aside from that struggle, leaving it aside, na po kay struggle sa mong kagalingon. And I think kinahanglan jud nato hinuklugan no, unsa ka importante nga sa pagtugyan nato sa atong kinabuhi sa Ginoo nga instead of doing our own devising, we will be going along with His plan and will sa atong kinabuhi. Amen. Of which not only affecting us, bisan pag mga people around us and even the unbelievers. Daghang salamat sa pagpapanood. Pause for a moment of silence. Grabe. I can't contain myself. Yeah. Last the other day, no. My cousin died. No. So Condolence. it's very kwan kayo ng tragedy kayo kay anang wala ka na expect nga mo hitabo, pero the thing is I offered to my lola, which is igsoon sa kong lolo, kasi actually second cousin namin. Ako lang kanang pwede mo mag-serve sa inyo hala nang offer ng good me og kanang inspiration words ana and songs to uplift. So yes, sige, sugot kay sa lola. By the way, this lola is a former Adventist, and right now tungod siguro sa iyang mga experiences murag na ano na siya, wala na siya sa faith. Pero iyang heart naglong gyapon sa mga messages So nakakanta jud dito, naka-servisyo mi dito. And di na ko malimtan ba ningon siya nga, salamat kay ni Anhi ha, salamat kay po ha. Dong ha, kay paborito jud nako ni nga mga tawhana katong nagkanta. And it's all it lami kay paminawon ba nga because of what you did, there are people who are so much thankful, and it might di ba na blessed sila. And kana lang na thinking that situation, lami kay ba nga kung mag-abot gud sa panahon nga mubalik ang Ginoo, and many people will, uy, rabi ikaw jud tong isa sa mahinungdan ba nga nung nangita ko sa pulong sa Ginoo, nag-seek ko sa iyang guidance because I heard one of your podcasts, diba? Or nakita ka nga, diba, friend ka sa ako ang something So that story, the story of Abraham, hit me so hard because for many years nagkinabuhi lang taning kanibutan na daw sa waay lang ba. Nang murag okay lang okay lang musimba, okay lang dili, di ba? Usahay pod sa past, I don't know if people are blessed in my existence. Nakita ba nila nga ikaw channel ka sa panalangin sa Ginoo? And I don't know karon. That's why naningkamot po ko. Pero at least karon, no? Because of what we have today. It's a challenge. It's a new perspective nga. Whenever I do something, I always ask God, because I'm not only seeking or praying for my own benefit, but for the benefit of others and those people around. Amen. I think I understand now why Abraham was labeled as the father of faith. Kung atong padayunon ang istorya, the story didn't end there. Yes. The story didn't end there. And I think gikan sa pag-travel ni Abraham from Haran, day one sa iyang pag-travel from Haran hantod naabot siya sa Egypt, hantod naabot siya dito sa that katuning panahon ni Sarah, and kuan, I think dili lang siya kaduha gisulayan dito.
I think along the way daghan pa kaayo. Daghan Daghan pa kaayo. Daghan pa siguro wata kabalo basig katong mga servant niya nagyaw-yaw na siya ha. Silat iya pang gigukod kay Oo. capture silat nihangyo pa siya sa Ginoo nga luwason ang Sodom and Gomorrah. Diba? Lord, Diba? ayaw. Basin ang iyahang mga animals nangamatay pa Ima- tungod sa kuan. Imagine na nga butang na tog isa ka grupo sa mga tao nga daghan kay gamalian sa kinabuhi ang yuon nimo. Lord, grabe wa gig worthy diha niya paguman kay wala jud. Grabe ang heartbreak ana makita nimong isa ka grupo sa mga tao nga masintensyahan ato nga sentensya. Ikaw magsakit imong magsakit imong kasing-kasing. Grabe. Makita nimo ang Lord, grabe wa man lang gig Ang ana, aguni nga iyang Oo, gibati ang ato agon no niya that to, pero wala man gay Tanaw worthy. Di ba? grabe ba and then you know what? God was really tough on Abraham. Oo. After that, wala kung ako siguro sa Abraham no sa akong pagkatawanan grabe Mental naman break. Pirte naman yung daghan ng mga pagsulay ni niya. Dili lang biya na kay isa ka tuig iyang pag-travel. Pila kaya to? How many years did it take? And then pag-abot sa hapit na ka mahuman sa imong biyahe, pasakaon kag bukid and then i-offer sa imo moingon na okay, hikte si Isaac. with all i-offer that sa ako. with all that imperfections nga ipakita, Yes. with all that lack of faith nga ipakita, gitagaan pag iyang anak nga tas Yes. alay mong anak. Siguro kung ako dito sa bukid niya, okay na naman ka dire palihog ko hikot nga isa ako niya ako moingon so grabe. Ano, kumbaga ganun ito ba karon ba? Uy, congratulations. Pila kay kakatuig nagbiyahe? Let's just say 20 years. Uy, congratulations sa mo pagbiyahe for 20 years ha. Karon. And karon, ano yung mga anak, dala na dito but sacrifice. Na-imagine ako kung kugalingon dito nga as amahan bitaw tagaan ko king ana nga Yeah, tas. ako ha, ako ang ginabutang nako. Ako ang manghud Oo, lang nan. mismo. Nan. Ang ako ang gikuan dili na ko kaya. Dili gyud nako kaya. Ako lang manghud mismo nga. Imagine ako inatoon, dili na ko na anak, dili na gikan sa ako ha. Mm. Dili na ko kaya personally. Ikaw, boy. Gitagaan kog promise sa Ginoo nga through sa imuhang lineage pag nations will be blessed. Unya gitagaan kag promise sa Ginoo niya ing ato. Ma-imagine Yeah. akong kung ganyan right after hearing that, musumbag kog kahoy niya, musagit kog kusog kaayo niya, makita na akong innocente na akong Very anak. ironic, no? And you'll be the father and you have to kill your son Oh, first. yeah, wala kay logic nga makita behind ba. How would Wait, I what? be the father of nations kung ako ang anak, ako ang patyon? Gisulayan gid iyang pagkatao. Ako pod ug ang ato, sumbag jud kog kahoy. Makita na kung naong sa inong inosente nga anak pa nga para asa man ning kahoy, butang lang diya pa para asa man ni hikot lang yung kagalingon diya. Imagine No, na ang sakit sa kasing-kasing nga imong gilubong. No, I can anak. take it. No, kung himaytabo karon, hands off ko. Mugawas na ganin akong anak sa tugaran, kabalo jud ako asawa. No? Mugawas na akong anak sa tugaran. Magistorya pa lang gyud mga bata nga nanay influensya nga maot nga mga inistoryahan. Kabalo jud akong asawa ko unsa pag-abot sa gabi na sulod sa maghilak jud akong anak nga makikita sa kuha nga di ko ganahan sinitabo sa imo. Di ko ganahan nga maana ka, masakitan ka ingon anak. How much more in the situation of Abraham? And also nag-grieve lang ang family nga walay pagkaon sa famine. Yes, Abraham yes, can yes. take it adto tag Egypt. Yes. Oh, di ba? Katulang. Di ko kantos Oo. nga wa kay gikaon. Even if it threats me, even if it threatens my life, I can take that. As long as my family, my kindred will, diba? Gisulayan gid ang pagtuon ni Abraham. Dili kayo ka makaingon nga sakto kaya ka nga Ginoo nga akong gilaalagaran. After all, na akong gibuhat para sa imuha. Pero now looking at muto nga timely kay ito nga nga task kay looking back in the point of view as believers reading the story of Abraham nga kailangan gid sulayan ang faith mo ni Abraham kay para mapakita niya nga channel gid siya sa blessing. And then pero at that time Abraham di niya makita siguro or makita po niya ang pagkakamali pero lang naman ang Ginoo marag kuan ticket to kuan ra nako ticket to outsider nako makakuan ako makagawas ng kuskulungan Mga pero exit nimo ba? exit lang nako sa kulungan pero dili lang manggod diha ang plano sa imuha good dili lang manggod diha nga makagawas lang ka sa problema okay steady dili lang manggod diha there is a big plan for you. I love the thought that we go back to the promise that
I have a big plan for you. I think with all of those experiences, nahimo ng vague o ambiguous ang pananaw ni Abraham nga na dismantle na ang foundation sa promise sa Ginoo sa iyang pangunahuna. Because the promise was, I will be making you a great nation. Yeah. And now, patyon ang imong anak. Diba? Very irrelevant. Yeah. Very irrelevant. In other words, What's the point? what God is really telling him is that, hey Abraham, I have big do you have even a little faith to take me in my word? Because I have big plans for you. Yes. What faith did it take nga mukuha si Abraham sa kutsilyo niya iyang Dili lang nga makagawas lang ka sa imuhang mga kasalanan ya paguman ana makatulog lang ni ka nalanay kay 3 times sa pagkaon sa kadaw. Dili lang ka na napay plano para sa imuha. Dili lang sa imuha, sa imong mga anak, sa imong apo, abi nimo nga makasasala ka paguman absoluto lang ta ka, paguman steady lang ka. Napay mas dako nga plano sa imuha. Napa. It is amazing because the faithfulness of Abraham ripples down even to our ages today. Amen. Amen. It's very important thing to note that. Which is I think timely sa mga nagapaminaw karon nagatanaw sa anong nga dili lang diha nag-end nga mahuman ra ka nga naratay pagkaon tulog 3 times sa beses Good sa kadlaw nalantay atop nalantay okay na ngita lang og trabaho ginam dili lang kana napay dako sa kini nga kinabuhi or sa umaabot nga kinabuhi nga mas dako pa jud kaayo I ang think that, kahayahay nga imong ginaasam-asam imagine and I think that boils down to how would you respond to the call of God? going back no Going circle back. Yeah, I think this would be the time na nga amo nang ihatag sa imo ha. How would we sa fourth output nga ay bullet nga atong pag-iisgutan the typology, or how would we relate it sa ato ang kinabuhi karon? Since imo man giingon niya ang faith ni Abraham still ripples down to this time. How does it affect us this time? In the modern times and most importantly, in the time of redemption. Oh, we are now almost at the NDI for the Yes. one. I think panahon na mayatag sa mo. Okay. Pagkanindot no, just like what I said, medyo ganina no sa mga kuan no tagapaminaw nato na minaw. Daghan jud kay punto no sa kinabuhi ni Abraham. Usa ta makaingon atong the father of faith Abraham. Bisan pag kato naglaktaw-laktaw lang ta pero nakita nato ang mga spiritual and practical implications sa atong kinabuhi. Samtang naglayag ta karon ngadto sa langit tong puloy-anan mga kaigsuonan. And mao nang we can't do it in one setup. Tinuod na siya. But since natay mga gipambulat ng mga importante kay mga punto, I also would like to share something about typology. When we say typology, I would like to share with you a verse about it. Okay, para mas maliwanagan ta, no? Medyo gamay lang nga Sige. musalom ta sa atong pagtulunan. Yes. Now in the book of 1 Corinthians chapter 10, verse 11. Let me read this. This is the writings of Paul to the church at Corinth. Pero relevant kaayo sa atong gipanghisgutan karon. Okay? Now all these things happen unto them for ensamples. Now the historical narrative was going back to the times of Exodus. So it's still in Torah. It's still in Pentateuch. Yes, Okay? 5 books. So yes, first 5 books of the Bible. Now, specifically Exodus. Okay? Exodus, yes. Now all of these things happen into examples. Now that word ensamples, okay, that word ensamples, it has also an English transliteration, means types. When we say Ooh. types, nabot na ginatawag og anti-type. Mo nay nakaingon ta nga natay study of typology. If this is the type, mo ni ang Anti-type. anti-type karon. Kung mo ni ang type karon, mo ni ang anti-type sa mabutay nga panahon. This is how we study prophecy. This is how we study the Bible para mas masabtan nato not only in an immediate context but might as well in a wider context. Ooh. So sa mga naminaw nato. Now when we say katong mga nahitabo dito kang Abraham, types to siya in samples. Giingon pa dere, and they were written for our admonition. Para ni kanato. Ingon pag ni Brother Klein ganina nga, saan na itong Abraham nga wala siya mabasa about kinsa man kinabuhi. Oh. Kita karon, praise God, Na- tungod na. kay natay mabasa about these heroes of faith.
Tapos in samples written for our admonition. Upon, no, take note of this, di nato nilimtan, upon whom the ends of the world are come. Both pasabot, when we are studying these lives of the people in the Old Testament, it's not only that significant in their time back then. Napo na siya'y kalambigitan sa atong kinabuhi karon. That's why we say typology. One typology that is very noticeable is what we call the Messianic prophecy. One of the Messianic prophecy nga ako makita nga mahitabo ni sa kinabuhi ni Jesus Christ was Abraham himself sacrificing his own son. Kano. Okay? Kano. His own son. Yes. Nga sa panahon ni Jesus Christ, Son of God. Son of God, the living God, gisacrifice ang iyang kinabuhi para sa atong kaluwasan. And let me tell you this, it didn't end there. Maabot ang panahon mga kaigsuunan kung manay pangutahan na ka nato, no? The way God would redeem us in the book of Revelation chapter 12, if I'm not mistaken, I'm sure with this, that those who are redeemed by God are redeemed by, number one, by the words of their testimony, by the word of their testimony, and by the blood of Jesus Christ. And these are the kind of people who will not love their life even unto death. Wow. So this is why we are studying typology. Walang ta naghisgot atong kinabuhi ni Abraham kaniadto unsa ang mga spiritual and practical implications. Unsa ang relevance ato sa atong kinabuhi karon. And to tell you honestly, these are in samples, types of which naay anti-type sa mabutay nga panahon. Tungod kay gipangsulat kini sa atong admonition para masakto ang atong kinabuhi grasya sa Ginoo para mahimot ang andam whom the ends of the world are come. Ooh, So, grabe. It's very important, no? Bugat Nga kayo. ingon ana ang murag burden sa akong kasing-kasing sa paghisgot about Abraham nga dili lang na siya nagstorya ta direk simple historical narrative. Di lang ni araling panglipunan. Dili lang na siya araling panlipunan teacher, no? Dili lang na siya muna. Because araling panlipunan may hisgutan nato unsay relevant ana karon. Pero kani atong gisgutan karon unsay relevant ani sa umabot. Till the Umaabot end. Araling sa pang walang hanggan. Yes. Ana Because lang. we're talking about eternity. Eternity, yeah. Yes, yeah. yes. Amazing. So mo na typology, no? Tama, Grabe. Heavy. So it's not Grabe. about our life today, but our life to come. Kung sa In the burger pa, future. tulog ka pati. Yes, yes. So, ladies and gentlemen, we are very blessed to have these people right now, no? And Amen. then dili mapulan ang Little Faith o ang Adventist Media Panabo sa Amen. pag-invite Amen. aning mga Grabe. tao. Because as you can see, I believe dili lang kamo ang na-blessed but kami isa-isa. Amen. And also the crew here nga naa diri karon, they are Nice. also blessed with the story of Abraham and how giunsa namo paghimay-himay, giunsa nato paghimay-himay ang kinabuhi ni Abraham. So ladies and gentlemen, we are now approaching the end of this episode, but ayaw mo kabalaka kay sa ikaduha natong episode sila gihapon ang atong mga kauban natong palakpakan. Okay, so ladies and gentlemen, to I think to formally end this episode, una sa tanan magpasalamat mi sa buhing Diyos for this opportunity wherein we are able to Amen. meet Amen. with each other. Ako pod si as kaning host diri nakaila na pug kog lain nga mga set nga mga tao nga blessing, really a blessing to everybody. So lisod sakit sa kong dughan i-end ni but I think we would like to promote our pages, ladies and gentlemen. Little Faith, we are in different platforms, online platforms. We are in Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Ayaw kalimot, pwede kita maminaw sa ato ang mga episodes, podcast whenever doing something like our chores, mag-drive ba ta or bisag unsa tong ginabuhat dira, pwede na to i-on atong excuse me, Spotify, YouTube, Instagram, and Facebook na ami dira. And then ayaw kalimot pag-like and also pag-share sa kaning episode if you are blessed, to bless also others, no? To bless others as well. And grabe. I think ang amo ang kasing-kasing karon gaan kayo and it makes me very happy, no? And it makes me like salamat kay Ginoo for this opportunity nga imong gihatag sa amo to start a podcast na and to have this opportunity to talk with other people. And now, ladies and gentlemen, dili pa ni mao ang kinaulihan nga magkita ta. But as for this moment, among ibilin ang amo ang famous tagline, Lil Fam. Of course, sugdan ako. Ladies and gentlemen, always remember,
All it takes is a little faith. Daghan kayo salamat ug maayong adlaw sa iyong tanan.